Santo. Amen. O Isus ko, pinaagi sa putli o yamot nga kasing-kasing ni Maria Santissima, ihalad ko kanimo ang akong mga pag-ampo. Buhat ko, kalipay og mga pag-antos nining adlaw, uban sa santos nga misa sa tibok kalibutan. Ihalad ko sila alang sa katuyuan sa imong mahal nga kasing-kasing, aron maluwas ang mga kalag o kabayaran ang mga sala. Ihalad ko sab sila alang sa katuyuan sa mga obispo o kaparian, ilabi na sa mga apostolado sa pag-ampo nga magkahiusa unta ang tanang mga Kristiyanos sa tibok kalibutan. Amen. Pag-ampo alang sa proseso sa kanonisasyon ni Halangdong Teofilo Kamumot. Makagagahom og kanunay nga buhing Dios, ang imong grasya ug ang gugma alang kanimo, mao ang naghimo sa imong alagad, Halangdong Teofilo Kamumot, sa paghalad sa iyang kinabuhi diha sa pag-alagad kanimo, isip pari ug obispo, usa ka kinabuhi sa pagdumili sa kaugalingon, makanunayon sa pag-ampo ug manggihatagon sa gugma alang sa kabus ug sa mga nanginahanglan. Itugot nga ang iyang hiyas maghatag sa tanan ug makanunayong panag-ingnan ug makita sa simbahan nga angay siya ibayaw sa kadungganan sa mga altar. Isip timaan sa imong kaayo alang sa pagpasinugog nining imong alagad, mapaubsanon kaming nangalyupo kanimo nga imong itugot kanamo kining among gipangayo. Sa ngalan ni Jesucristo, among Ginoo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Himaya samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo, palihog manindog alang sa anghelos. Ang anghel sa Ginoo may pahibalo kang Maria. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Ania ang ulipon sa Ginoo. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Ug ang pulong nahimong tao. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Iampo mo kami, Santa nga Inahan sa Dios. Mag-ampo kita. Ang grasya mo nangamuyo kami, Ginoo. Ipabanaw sa among mga kalag. Aron kami nga pinaagi sa pagpahibalo sa anghel, nasayod sa pagkatao ni Kristo, imong anak. Tungod sa iyang kasakit o kamatayon sa krus, madalang ngadto sa nangyayaong pagkaban, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Himayang samahan sa anak sa Espiritu Santo, sa ngalan samahan, ug sa anak, ug sa Espiritu Santo. Palihog pakinggan, may pag-iib, pag-usap, may phone ko ng Kristo, at hindi nakaroon sa atong ika-punog na adlaw sa ato ang misa dominga, atong pilgrims na gagkan sa Day Adorers of the Crucified Jesus Community, Parish Youth Coordinating Council, Ministry of Altar Servers, Migrants Family, and Family and Land Ministry with various things chapels,
Mayupay, San Carlos Lines, Nagkapin, Santa Lucia, Police, Liberty, at Tuwang. Ato ang past sponsors karong galiuna, Mr. and Mrs. Rolando Oliveros, Mr. and Mrs. Eric Sapul, day adorers of the Crucified Jesus Community, Mr. and Mrs. June Berta, Mrs. Juliet Gerard and family, Mrs. Marcy De Chosa and family. Atong choir, Rock of Ages, ang kapangyarihan natin ipitar karon si Reverend Father Albert Jan Banan. Uy, Reverend Father natin po ang sinat sa Tuamas, December, Reverend Monsignor Vicente L. Pupas Jr. Paligid, paligid.
Sa ngalan sa Mahal, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa ating Panginoon Jesu Kristo ng una sa Diyos. Ug ang panagiusa sa Espiritu Santo manaaganin. Mga igsug pagluso kita sa ating isa. Aron mandang kita sa pagsapilo sa Santos Ministry. Nagapagpasala ko sa Diyos na makagagami sa tanan. Kung kanino mga iso, na natalapas ako, dako iyan, sa una-una sa tulong sa buhay. Ug sa wala pagbuhat sa kinahanglan buhat. Kaya akong sala, akong dako sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria, kaninay tulang. Sa tanang mga anghel ug mga santos. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Diyos dito sa langit.
Magampo kita. O Diyos, nagpasalig ikaw pagpabilin, diha sa mga kasing-kasing na matarong ug matinuoron. Ihatag ka namo nga tungod sa imong grasya, magpabilin kami nga matarong, sa ingon magpakatakos ka unta pagpuyo dinhi ka namo. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon ni Sirach. Kung gusto ikaw, makahimo ikaw pagtuman sa mga kasuguan sa Ginoo. Makahukom ka kung magmatinumanon ka ba kaniya o dili. Gibutang niya ang kalayo ug ang tubig diha sa imong atubangan. Kabuta ug kuhaa ang bisan unsa nga higustuhan mo. Gipapilian kanimo ang kinabuhi ug ang kamatayon. Maimo kadtong bisan unsa nga imong pilion. Ang kaalam ug gahom sa Ginoo dako, ug nagtan-aw siya sa tanang butang. Nasayod siya sa tanan nga buhaton sa usa ka tawo, ug nagbantay siya kanila nga mahadlokon kaniya. Wala gayud siya magsugo kang bisan kinsa sa pagkadautan, ni nagtubot siya kang bisan kinsa sa pagpakasala. Ang pulong sa Ginoo. Bulahan sila nga nagatuman sa balaod sa Ginoo. Bulahan sila nga nagatuman sa balaod sa Ginoo. Bulahan sila kansang paagi, walay ikasaway, nga nagalaka diha sa balaod sa Ginoo. Bulahan sila nga nagatuman sa iyang mga kasubuan, nga nangita niya sa tibuok nilang kasing-kasing.
Nagsugo ka nga tumanong pag-ayo ang imong mga sugo. Hinauton ta nga magligon ako diha sa mga dalan sa pag-amping sa imong mga kasuguan. Sa pag-amping sa imong mga kasuguan. Kaluy ang imong sulugoon, aron mabuhi ako, ug mag-amping sa imong mga pulong. Ablihi ang akong mga mata, aron magpalandong ako sa mga katingalahan sa imong balaod. Tudloi ako, O Ginoo, sa paagi sa imong mga kasuguan, aron ayuhon ko sila pagtuman. Tagay ako kinaadman, aron akong tumano ng imong mga sugo, ug ampingan ko sa tibuok kong kasing-kasing. Bulahan sila nga nagatuman sa balaod sa Ginoo. Pinutlo, gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Corinto. Niadtong mga hamtong na sa ilang kinabuhing espirituhanon, gigamit ko ang makinaadmanong mga pulong. Apan dili inaadman nga iya niining kalibutana. Ni sa mga nagmando ni ining kalibutana, kansang gahong nagkahanaw na, ang kinaadman nga akong gitudlo, mao ang tinagong kinaadman sa Dios, nga iyang gililong sa tao. Apan gipili niya alang sa atong himaya. Bisan sa wala pa himua ang kalibutan, ug walay pangulo niining kalibutana nga nasayod sa maong kinaadman. Kay kun nasayran pa nila niini, dili unta nila ilansang sa krus ang Ginoo sa himaya. Hinuon sumala sa giingon sa kasulatan, ang wala makita ug madungog sa tao, ang wala gayoy palandunga sa tao nga mahitabo, mao ang kinaandam sa Dios ni adtong nahigugma kaniya. Apan gipadayag kanato sa Dios ang iyang pinaagi sa iyang espiritu. Ang espiritu nagsusi sa tanang mga butang, bisan pa ni adtong labing natako nga mga katuyuan sa Dios.
ang pulong sa Ginoo. Salamat sa iyo. Ang Ginoo managa ninyo. Manaw sa pranimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo, sumala ni Mateo. Himayaw ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon siya mga tinun-an, ayaw ninyo hunanaa nga mianhi ako aron pagsalikway sa balaod ni Moises ug sa pagtulunan sa mga propeta. Wala ako muanhi aron pagsalikway niini kundili aron paghatag niini sa hustong kahulugan. Timan ikini samtang may langit pa og yuta bisan ang labing gamay nga kudlit o labing jutay nga bahin sa balaod dili gayud sa iluan hangtod matuman ang tanan. Busang dili magtuman bisan sa labing gagmayng bahin sa kasuguan ug magtudlo sa uban sa pagbuhat sa ingon mahimong labing iwit sa gingharian sa langit. Apan na magtuman sa balaod ug magtudlo sa uban sa pagbuhat sa ingon mahimong dako sa gingharian sa langit. Busa mag-ingon ako kaninyo na dili kamo makasulod sa gingharian sa langit kung ang inyong pagtuman sa kabubuton sa Dios sama lamang sa gihimo sa mga magtutudlo sa balaod ug sa mga Pariseyo. Nasayod kamo nga ang mga tao giingnan kaniadto ayaw pagpatay, ang makapatay taralon sa hukmanan. Apan sultihan ko kamo nga ang masuko sa iyang isikataw dadon ngadto sa maghukom ug ang maghingalag kwanggol sa iyang isikataw taralon ngadto sa labawong hukmanan ug bisan kinsa nga miingon nga buang ang iyang isikataw malagmit nga mahiagom sa kalayo sa impyerno. Busa inigdalas na nimo sa imong halad sa Dios ngadto sa halaran ug didto mainunduman mo nga nasilo kanimo ang imong isikataw, biyai ang imong halad at tubangan sa halaran, ug adua dayon ang imong isikataw ug pakiguli una kaniya. Unya balik sa halaran ug ihalad ang imong halad sa Dios. Kung may mukiha kanimo ug dadon kaniya sa hukmanan, pakighusay kaniya samtang may panahon pa ug wala pa kamo maabot didto. Kay kung kamo maabot na sa hukmanan, itugyan kaniya sa huwes. Ug ang huwes, mutugyan kanimo sa pulis, ug ibalhog ka sa bilangguan. Ug timani, bilangguon ka dito hangtod, kabayran mo sa hingpit ang imong multa. Nagaduhog kamo nga giingon kaniadto, ayaw panapaw, apan karon sultihan ko kamo, nga bisan kinsay mutan-aw sa usa ka babay, uban sa laway nga nahuna nakapanapaw na kaniya, sulod sa iyang kasing-kasing. Busa kun ang imong tuong mata makaangin kanimo sa pagpakasala, lugita kini og ibalibag. Kay mas maayo pa kanimo nga kawad-an ang imong lawas og sa usa ka
bahin kaysa itambog ka sa tibok mong lawas ngadto sa impyerno. Kung ang imong tuong kamot makaangin kanimo sa pagpakasala, putla kini og ibalibag. Mas maayo pa kanimo nga kawad-an kag usa ka kamot kaysa itambog ang tibuok mong lawas ngadto sa impyerno. Giingon usab kaniadto, ang makigbulag sa iyang asawa kinahanglan maghatag kaniya og sinulat nga pahibalo sa pakigbulag. Apan karon sultihan ko kamo nga ang mubulag sa iyang asawa nga wala magluib kaniya makasala kay siya man ang makaangin sa iyang asawa sa pagpanapaw kung ang asawa magbinyo pag-usab ug ang mga asawa kaniya nakapanapaw usab. Nakadung usab kamo kaniya nga giingon ang atong katigulangan kaniadto, ayaw pakyasa ang imong panaad, kundili tumana ang imong gipanumpa sa Ginoo nga imong buhaton. Apan karon sultihan ko kamo, ayaw gayud panumpa kung ikaw manaad, ayaw panumpa sa langit kay ang langit mao ang trono sa Dios, ni sa yuta kay ang yuta mao ang iyang tumbanan. Ni sa Jerusalem, kay kini mao ang syudad sa langdong hari. Ayaw kamo panumpa bisan gani sa inyong ulo, kay dili man kamo makapaputi o makapaitong sa usa ka lugas nga buhok. Ingon lamang oo o dili, kay kun may mukapin pa niini kana gikan sa Yawa. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ay kung ikaw, O Kristo. Mayong gabi sa tanan. Dako kaya akong kalipay nga nakamisa na usab kong balik nining maong altar tungod kay insakto siyang kabulan. Sukad nga na-transfer ko na ako sa St. Joseph Parish sa Mabulong. So, unong kabulan ang nilabay kay Agosto man ko ang pag-transfer. O dako kaya kung kalipay nga gidapit ko sa atong mga kaparian na maoy mo sa ulog dining ikaunom nato kaadlaw sa pagpanganda alang sa atong 50 years sa pagka-parokya. Golden anniversary sa ato ang parokya. Atong tagaan og masipang pakpak ang Ginoo. Pagkadako nining gasa nga gihatag sa Dios kanato mga kaigsuonan na kita naabot og 50 ka tuig. Ug kita natungon gayon. Kita dinhi natungon na 50 ka tuig ani kita present sa tuang parokya. Nadistino ko nining parokya punong ka tuig gikan sa na 2019 hangtod last year, 2025. Mga katapusan na ning bahin sa atong pagka-50 ikatuig. 44 ngadto sa 49 katuig sa atoang pagka-parokya. Naparokya ta Pebrero 19, 1976. Second year high school pa ko. Nianang tuiga, 1976. O karon pagkanindot na sa ato ang parokya. Matud pa in 1974 ang ato ang arsobispo kaniadto Julio Cardinal Rosales. Itagaan og award sa Rome. Ang award tungod kay sa kadaghan nga parokya nga iyahang nahimo sa iyang pagka-arsobispo. 100 parishes ang iyang
natukod na parokya sa iyang pagka-arsobispo sa Sugbo. Sus pagkadako niya itong dumog. Pero pag uli diri sa Cebu, ilang giiha, kung pila gyud ka parokya, sus 99 raman dihay. Kaparokya wa unday maabot og 100. Unya irrevocable ra bagayud nga recognition ang nahatag na niya. Mao to nga niingon si Cardinal Rosales, pangita og kapilya. Pangita og kapilya nga atong himuong parokya aron mainsakto nga 100. Aron dili ka mauwaw. Ug ang labing nindot nga kapilya nga ilahang napili mao ang kapilya sa Santa Cruz sa Basak Pardo. Pakpak mga kaigsunan. Kita ang labing nindot nga kapilya aron gyud mainsakto nga 100 parishes ang natukod ni Cardinal Rosales. Muratag makapahinumdum no sa karnero nga nawala. Si 99 kabuok kunya nawala ang usa nakitan. Kunya ang pagkakita gayud sa usa gipas-an sa maayong magbalantay. So murag kita kana ang gipas-an sa maayong magbalantay mga kaigsunan. Today or karong tuiga, karong Petsa 19, mag-celebrate ta sa ato ang pagka-gold. Golden anniversary. Because 50 is gold. And Holy Cross Parish is not gold for nothing. Holy Cross Parish is not gold for nothing. Kaya tagun sa gold, dunay panagtihon nga natingon, gold standard. Ang quality sa usa ka butang is very excellent na tawagon na gold standard. Doon na po'y giingon nga 24 karat gold performance. No? Kung musayaw kang apitan ni duta, that is a 24 karat gold performance. Sa mga athletes, ang ilang motto is go for gold. Not just for silver, not just for bronze, but go for gold. The pot of gold at the end of the rainbow, pagkadaghan sa mga treasures. And especially na kumon kayo ni nato. You have a heart of gold. Maluluyon kang kasing-kasing na kay heart of gold. And so is Holy Cross Parish. Karon kita na nag-celebrate sa atong 50 katuig na pagka-parokya. Dunay tulo ka kinaiya ang gold mga kaigsunan. The three great characteristics of gold. Ang una, gold is malleable. Unsa man ang malleable ng sinyo? Ang malleable kanang bisag duko nimo unsay buhaton nimo sa butang mapurma siya bisan unsa. So ang pasabot diay ni ana mapurma nimo ang gold. So kung gusto ka pendant purmahon nimo star imong dukdukon og maayo ug mapurman star na dili mabuo. That is malleable. Kung gusto ka kining kwintas, imong likos-likoson og maayo ang gold bisag unsag likos ana, ang gold dili kana mabuo. Dili mo crack. That is malleable. And that is one great characteristic of gold. Kung mapurma ang gold, nagpasabot kini na dunay nagpurma. Kung ang Holy Cross Parish gold, dunay nagpurma na. Number one, nga ako yung mahuna-hunaan, kung kinsay nagpurma sa Holy Cross Parish, ang atong mga kaparian na na-assign din. Atong hisgutan ang atong mga kaparian na na-assign din. Si Father Titing Padilla, 1976 to 1985. Father Marino Di Paz, 1985 to 1987. Father Daddy Silva, karon Monsignor Daddy Silva, 1987 to 1998.
Monsignor Constantino Batoctoy, 1998 to 2001. Father June Ermat, 2001 and 2002. Kunya na undang man to si Father June Ermat na pulihan og upat lang kabuan ni Father Kukoy Olmilla. Then si Father Henry Visitacion, 2003 to 2013. Si Father Lyle Cono, 2013 to 2019. Niya nipuli dahil kong Father Lyle, 2019 until last year, o karong nagsigi pagpurma si Father Omen Mahusay. Dili basta-basta ang pagpurma. Kada pari dunay iyang kaugalingon nga gihimo nga mapurmata kita nga pagka-parokya. Bisan gani sa wa pata maparokya, dipurma na tandaan. Nasayod bata nga sa wa pata nga gideklarar nga parokya, usa sa tigmisahan dinhi sa atong kapilya si Archbishop Teofilo Camumo. Nagiandam pa ang atong kapilya aron mahimong parokya. Si Archbishop Teofilo Camumo. Sus kun santos na si Archbishop Teofilo Camumo pagkanindot na grasya na atong nadawan. Gawas sa mga kaparian, mga kaigsuunan, ang atong mga leaders, particularly the officers and members of the Parish Pastoral Council. Sa akong mga naagian nga mga Parish Pastoral Councils, mga dunay kapasidad, dunay mga kaya, o makahimo gayon nga gipurma ang atuang nga parokya. Atong tanawon sila, basig na kahinungdong kata. Si Francisco de la Victoria, Tatay Francine, may una natong president sa atuang PPC. Engineer Joselito Martel, Mr. Cristobal Ponce, Major Stanislao Dakay, Mr. Jose Delfino, Dinya Banla, anapauban kanato karon si Marina Nine Villaflores, si Engineer Bob Carubias, nga present nato nga PPC. Sila dako kayong ikatabang na mapurma ang atong parokya. Daghan kong mga nadunggan nga mga istorya gikan nila kung giunsa pagpurma o mga pag-antos nga ilang nadawan nining atong parokya. Gawas kanila mga kaigsuunan, dili nato kalimtan ang atong mga church workers, atong office staffs, atong mga secretaries na nanglabay sa atuang parokya, atong mga labandera, no? Ato ang mga kusinira, mga sakristan mayor, mga janitors, o uban pa na nagtrabaho kanato. Volunteers, Eucharistic ministers of Holy Communion, acolytes, lectors, cantors, greeters, atong mga catechist, ang atong choir na anato uban karon, Rock of Ages Choir, mga ulitaw pa, mga batanon pa kay sila, nagsugod dinhi, hangtod karon naapagihapon sila. No? Nagkapurma gayud kana sa atuang parokya. Ug ilabi na ang atong mga kolektura. No? Mag-unsa na lang ang atong parokya kung way mga kolektura. Importante kayo kining tanan. Ang atong mga organizations, atong World Apostolate of Fatima, at ang atong 2,000 Hail Mary Prayer Group, CWL, Legion of Mary, Charismatic Movements, Couples for Christ, atong BEC, ug atong lig-on kaayo nga Parish Youth Coordinating Council. No, nga giila nga lig-on kaayo ang atong youth dinhi sa atuang parokya. Ultimo ang atuang district atong Episcopal Vicar kaniadto, kanunay yung moingon nako pagkalig-on sa imong mga batanon. No? Ang atong mga chapel leaders diay, no? Atong mga chapel presidents, pagkadaghan, ug pagkalig-on gayud nila. Nagpurma sila sa atong parokya.
Dili nato kalimtan mga kaigsuonan atong mga tulo ka barangay. Ang Basak Pardo, Basak San Nicolas ug Kiyot. Sila nakatabang gayud sa atong parokya. Ug labaw na gayud mga kaigsuonan kitang mga parokyano. Kitang tanan nakapurma kita sa atong parokya. Ang inyong mga ginikanan nga wala na dinhi, inyong mga lulo ug lula nga wala na dinhi, sila nakapurma sa atuang parokya. That is number 1. Gold is malleable. Ang Holy Cross Parish, malleable tungod kay napurma kita. Ang number 2 great characteristic of gold is indestructible. Dili maguba ang gold. Gold is a noble metal. It doesn't rust, dili matayan ang gold. It doesn't tarnish, dili mapughaw. Pero, mo kanunay lang kayong mo kintab. Bisan pag ma-expose ni sa hangin. Bisan pag i-react na nimo sa acid, dili gyud ni maunsa ang gold. Gold can be melted. It can be reshaped or alloyed. The gold atoms themselves aren't destroyed. Dili gyud ma-destroy. Tungod niini mga kaigsuonan, lig-on ang atong parokya. Nagbarog kita, apan wala magpasabot, nga wala kitay mga kalisdanan. Daghan kitag mga kalisdanan nga mga naagwanta, nga mga nasinati dinhi. Naay mga panahon nga naabot kitag gikiha, labi na ang pari gikiha, tungod sa boundary issues. Sa ako lang naabtan ang COVID-19. Ako mao'y pari ni atong COVID-19, ako mao'y kura dinhi. Ni atong panahona, miabot ang panahon nga dili na kita makasimba. Magmisa ang pari ragyod kauban si lulong atong sakristan mayor ni atong COVID-19, makamisa ta, makatambong ta diara sa live gyud nga misa. Dili mo makaanhin ang paglubong ni adto mga kaigsuonan. Kung dunay funeral, dunay lubong, pirmero, pwede pa 30 katawra, dili palabanan. Hangtod nga miabot ang panahon nga nagtakagrabe ang COVID nga ang minatay ipadiritso na lang gayud sa menteryo. Dili na ipaagi sa simbahan. Ingon ana kagrabe ang atuang nga na sinati. Sa bagyong Odette 2021, it was the second costliest typhoon in the Philippines, next to Yolanda, in Philippine history. Nasayod ta ni adto pagkadaghan sa mga guba nato mga katawhan ni adto. Ug ni gimaw kita as gold nang hatag kitag mga pagkaon diha sa atoa nga tugkaran. Mao nay ang atong gibuhat. So indestructible ang atong parokya, nakasinati og daghang mga kalisdanan apan gold kita, bulawan kita ug migimaw kita. Ikatulong nga great characteristic of gold is that gold reflects. It is bright in appearance. It shines. The element symbol of gold is AU, or short for the Latin word aurum, which means the shining dome or glow of sunrise. Gold kita, ni-reflect kita. Kung atong tanaw na atong kasaysayan, 1909, diha na ta. Dinhi na ta ang atong kapilya. Si Tatay Francing nagtapok siya mga tao ug nag-set up og gamay nga kapilya sa usa ka mga luna dinhi sa Basak. Then
In 1912, it was ruined by a storm. Katong dako pod kaayo nga typhoon, bagyo dinhi sa Cebu, 1912. O gipatindog kinigbalik sa lain na usab nga yuta nga gipinag-iya ni Hilario Gabiana. I'm sure daghan nga mga Gabiana dinhi. Then they celebrated annual fiesta of Santa Cruz on May with an ordinary cross, no? Ordinary ra nga cross ug si San Roque nga icon nga gidonate ni Apolonio Gabuya, no? Kinsa may mga kaliwat dinhi ni Apolonio Gabuya. Then another icon was donated by Victoria Bacalso, ang San Vicente Ferrer, nga mauna baya ang atong mga patron dinhi, Santa Cruz, San Vicente Ferrer, o San Roque. And then, Aurelio Gabuya replaced the wooden cross by a genuine image of Santa Cruz from Spain. Naa pa ba ni ron? Mao ba ni ang ato ang genuine image from Spain na Santa Cruz? No? In 1939, gipatukuran og nipa and wood chapel sa yuta ni Escolastico Bacalso ug sa iyahang igsuon na babae nga si Victoria Bacalso. Mauna ni nga yuta. 1939 dinhi nagtukod og nipa lang og kahoy nga kapilya. In July 1999, si Monsignor Batoctoy launched a project, Share a Lot for the Lord, aron paliton ang yuta nga naa sa tubangan. Dunay lain nga yuta aron modako ang atong hawanan ug mamahimong parking diha. Unya, naghimo po tag Share a Lot project nga I think gisugdan ni na paliton ang yuta sa Luyo. Father Henry Visitacion tingali. Ang yuta sa Luyo ug sa akong panahon napalit gyud, pero ang kwarta nga gipalit sa mga panahon sa kaparian before nato ug kanang yuta nato sa Luyo nga pagkadakuan 1,600 plus square meters titled na no? Sa simbahan. Titled na sa simbahan. Ang labing dako nga ang atong pagkabulawan nga reflekta mga kaigsunan, ang mga kaparian nga anak sa Holy Cross Parish. Nasayod ba mo nga doon natay at least 11 kapari nga gikan dinhi sa Holy Cross Parish. Ang duha ka relyon, Father Vicente Relyon o kalimot ko sa usa, Father Paulo Gamboa nga na usa sa mga nag-celebrate nato dinhi, Father Virgilio Paredes Jr., Father Sander Conson, Father Angelito Cabañez, Father Nicole Ramos, Father Joel Paradal, Father Marlo Patigdas, Father Charito Suwan, Father Valentino Himelo. 11 kapari. I-divide ang 50 sa 11 kapari. Dunay usa kapari na ito maproduce every 4 years. Pagkanindot na. Ang paris nga akong gikikanan sa lahog, kalas na pa ka ang last, pagkadugay na ato, ang last nga ordination. Pero kining atong pari na na-produce, kada 4 ka tuig, duna tay pari na ikahatag sa simbahan. Pagkadakuan na nga reflection. Mga madre, pagkadaghan sa atong mga madre, dili na lang nako mention tanan, pero dunay 16 at least nga atong nailhan ka mga madre nga gikan sa atong parokya. Sa ato pa, usa ka madre kada 3 ka tuig. So, kung kada 3 ka tuig, makahatag ta sa simbahan o usa ka madre. Pagkadako na nang natampo nato sa Holy Cross o sa simbahan, mga kaigsunan. Kining tanan nagpakita nga kita gayud bulawan, nga kita gayud ni shine. Ug labaw na sa atong kinabuhi.
Daghan ang mga batan-o nato nga successful sa ilang kinabuhi, youth leaders, o ilang gikuptan ang Kristiyanos nga birtud sa ilahang trabahuan, sa eskwelahan, ug diin sila maabot sa tibuok kalibutan. Taga-atua dinhi sa Holy Cross Parish. That's a way of reflecting Christianity. That's gold. That's gold. So padayon Holy Cross Parish, padayon sa atong pagpurma, atong pagka-malleable, padayon sa atong pagka-indestructible, bisan pa sa mga kalisdanan nga atuang na sinati. Ug bisan pa og padayon sa pagsanag, padayon sa pag-reflect. For the meantime, congratulations, Happy Golden Jubilee sa tanan. Manindog. Nagatuo ako sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato. Nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito mobalik siya, aron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsuon sa atong pagpasalamat sa Dios sa 50 katuig nga panaw sa atong parokya, uban sa pagtuo ug pagsalig sa iyang walay pagkapakyas nga gugma. Ipataas nato kaniya ang atong mga pangamuyo alang sa simbahan ug sa tibuok kalibutan. Moingon kita, Ginoo dungga ang among pag-ampo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Alang sa balaang simbahan sa Santo Papa Leo XIV, atong Obispo Alberto ug sa tanang kaparian, nga magpadayon silang mahimong matinud-anong magbalantay ug magiya sa katawhan sa dalan sa kaluwasan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa Holy Cross Parish nga magsaulog sa ika-50 ka anibersaryo nga pinaagis sa balaang krus, magpadayon kitang mutubo sa pagtuo, kaluoy ug paglaom, ug magpabiling magkayusa isip usa ka komunidad sa pag-alagad. Mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa tanang naguna ug nag-alagad sa atong parokya, mga pari, relihiyoso, laiko leaders ug tanang volunteers, nga panalanginan sila sa Ginoo ug lig-unon sa ilang bokasyon sa pag-alagad. Mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa tanang pamilya, kabatan-unan ug kabataan sa atong komunidad, nga magpadayon silang mahimong buhing saksi sa Ebanghelyo ug magtubo sa gugma ug pag-alagad sa isig katawo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa kalinaw sa panagiusa sa kalibutan, ilabi na sa mga nasod ug katawhang nag-antos sa kagubot, kakabos ug kasakit, nga mabati nila ang kaluoy ug paghupay sa Dios. Mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa atong mga igsuon nga nangamatay,
ilabi na nga mga miyembro o benefactors sa Holy Cross Parish nga miuna kanato sa pagtuo nga dawaton sila sa Ginoo sa kahayag nga walay katapusan nga kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Amahan nga balaan ug mahigugmaon, madinawaton mong gipaminaw ang among mga pangamuyo. Samtang nagpasalamat kami sa grasya sa naglabay 50 ka tuig. Padayon kaming giyahi pinaagi sa balaang cross, aron magmalig-on sa pagtuo, magmaluluyon sa pag-alagad, ug magpabiling nagkahiusa sa gugma. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Awag-yawag ato ang pilgrims, lay adorers of Crucified Jesus Community, Parish Youth Coordinating Council, Ministry of Altar Servers, Migrants Family, Family and Life Ministry with Area 6 Chapels, Mayupay, San Carlos Heights, Nakabil, Santa Lucia, Curis, Liberty, and Tuanga. Kuyog sa ato ang mas sponsors, Mr. and Mrs. Rolando Oliveros, Mr. and Mrs. Eric Sacol, lay adorers of the Crucified Jesus Community, Mr. and Mrs. June Alerta, Mrs. Juliet Gerard and family, Mrs. Marcy De Chosa and family sa atong operatory procession.
Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo. Dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. O Ginoo, maglimpyo ug magbago unta kanamo kining halad. Ug himoa kini nga hinungdan sa ganti nga walay katapusan. Alang kanamo nga magtuman sa imong kabubuton. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit. Nakita namo ang imong walay kinutubang gahom, diha sa imong paagi sa pagpangluwas. Mianhi ikaw aron pagluwas kanamo, pinaagi sa gahom sa imong pagka-Dios. Apan maoy imong pagbuot, nga maluwas kami pinaagi sa usa nga sama kanamo. Gisalikway sa tao ang pagpakigigala kanimo, apan ang tao mismo maoy nag-uli niini kanamo. Pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awi. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo. Ngalawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanim. Mipikas ug mihatag niin. Ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a. Kay kini mao ang akong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usap. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini, ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tawo. Aron ang mga sala mapasayo. Buhata kini, aron paghandong kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Arong paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesu Kristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip, nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat, sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibok kalibutan. Himo ang mahingpit kami diya sa gugma uban ni Leo among papa, ni Alberto among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usa mong maigsuon nga nangamatay. Malaumo na mabanhaw sila ang tanang nangamatay diya sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himo ang kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Mariinahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang bana, uban sa mga apostoles o sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amoy ko nga daygon ug amoy ko nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nga na kanimo makagagahong nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karong magampo kita sa Amahan, atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo sa atong manunubos. Nasa mga langit, pagdayo ang imong ngalan, muabot ka na ang imong harian. Matuma ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maimong sa langit. Ang kalanong namon sa mata ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasalanan mo. Kung dili mo kami
Ito yan sa panahon. Inunualuwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesu Kristo, among manunubos. Hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles. Ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ugsibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ipakita ta ang pag-inigsuunay. Haloy, haloy, Cordero sa Diyos na nagawa sa sala sa kalibutan. Kami sa Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo.
Magampo kita. O Ginoo, human kami mabusog sa kalanon nga tugob sa katamis nga langit nun. Nangamuyo kami nga higugmao namo kanunay, ang kalanon nga sa tinuray, mao'y naghatag ka namog kinabuhi. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Palihog maglingkod alang sa pasalamat ug pahibalo. Aduna gyapon kita second collection karon alang sa Opus Sancti Peter o Saint Peter the Apostles. Nagpadayon gihapon ang ato ang pagpamaligya sa pagong lungsuranon sa tag 20 pesos ang usa. Atong pasalamatan ang atong altar decoration sponsors, ang Holy Cross Parish, San Pedro Calungsod Reflexologist, Mr. and Mrs. Ramon Villaflores, Mrs. Marcy De Chosa and family, Engineer and Mrs. Norcel Nacorda, Engineer and Mrs. Nilo Ibis, uban sa Area 1 Chapels, Grass Avenue, Katangkungan 1, Katangkungan 2, Ubos Pundok o Pilias San Pedro. Ato sang pasalamatan ang Ordinance sa Printing, ang ato ang mga volunteer o ato ang mga working committees sa ato ang 50th Parish Founding Anniversary. Sa ato ang pilgrims karong gabiuna, ang lay adorers of the Crucified Jesus Community, Parish Youth Coordinating Council, Ministry of Altar Servers, Migrants Family, Family and Life Ministry with Area 6 Chapels, Mayupay, San Carlos Heights ng Kabil, Santa Lucia, Colis, Liberty ug Antuanga. Uban sa ato ang mga mas sponsors, Mr. and Mrs. Rolando Oliveros, Mr. and Mrs. Eric Sakul, lay adorers of the Crucified Jesus Community, Mr. and Mrs. June Alerta, Mrs. Juliet Gerard and family, Mrs. Marcy De Chosa and family. Taga nato silang masipang pakpak pasalamat. Ato sang pasalamatan ang ato ang mga liturgical servers, ang atong choir from Rock of Ages, ang ato ang mga lectors and cantors of the Psalms, sa ato ang mga usherites and gift bearers, sa ato ang liturgical arts and environment ministry, sa ato ang Digital Communications Ministry, sa ato ang Ministry of Altar Servers, sa ato ang Extra Ministers of Holy Communion. O kaninyong tanan nga may tambong sa atong ikaunom nga adlaw nga misa nobina, daghan kayong salamat. Tagalan itong masipang pakpak atong kaugalingon. Ato sa pasalamatan ang atong mga kaparian nga dinhi, ang ni Consul Drake, si Reverend Father Alden Jan Baran. Daghan kayong salamat, Padre.
ug sa ato ang mas presider nga nagpahinumdum kanato sa ato ang pagka-50 katuig that Holy Cross Parish is not gold for nothing. Nihatag siya tulo ka butang. Una, kita sama sa Bulawan, malleable. Giporma kita gikan sa sinugdan hangtod karon sa atong mga kaparian, mga katigulangan, ug sa atong mga opisyalis gikan sa kapilya hangtod sa atong parokya. Kita usab kaduha indestructible. Lig-on ang atong parokya. Wala nagpasabot nga na wala tay kalisdanan apan lig-on kita nga miatubang og mibarog niini. Og ikatulo, ang gold mo reflect. Nakaproduce tag 11 kapari og mga more than na lapas na sa 15, 16, siguro to kamadri ang naisgutan ni Padre pero naiuban nga wala pa nang nato na trace. So meaning daghan na kitag na produce. So kitang tanan, kining tanan nagpakita nga kita Bulawan ni shine ta sa atong kinabuhi. So sa katapusan, padayon Holy Cross Parish, padayon sa atong pagpurma, padayon sa atong pagka-indestructible bisan pa sa mga kalisdanan nga atong nasinati, padayon sa pagsanag ang ato ang parish priest sa una, karon member na of team of pastors sa St. Joseph the Patriarch Parish, Mabolo, Cebu City, Reverend Monsignor Vicente L. Tupas Jr. Taga natong masipang pakpak pasalamat. Pahibalo, ugma sa atong ikapito nga adlaw nga misa nobina atong pilgrims magikan sa Basic Ecclesial Community, Adorasyon Nocturna Pilipina, Elim Majestic Marketing with Area 7 Chapels, Kalubihan Cute, Greenbelt, View Hills, Granada, Aperiati, Lantawan ug Beltran Subdivision. Atong mas sponsors ugma ang Basic Ecclesial Community, Mr. and Mrs. Roland Montes, Mr. and Mrs. Roberto Intig, Mr. and Mrs. Lilier Baltonado, and Miss Engineer and Mrs. Jerinal Lopez. Atong choir ugma ang World Apostolate of Fatima. Atong mga kaparian nga giimbitar ugma silang Reverend Father Marloy Patigdas, Reverend Father John Timothy Hadolco, Reverend Father Michael Hesoler, Reverend Father Virgilio Paras. O nga ato ang mas presider, i-import pa tani from Diocese of Calbayog. Siya ang bishop sa Diocese of Calbayog, si Most Reverend Isabelo Boy Abarquez D.D. So inikapit sa 18, Miyerkules sa Padlis. Ang mga nabinitahan nga lokay last year, palihog lagdala diri sa parokya on or before February 17, kay sunugo na sa 17 sa gabi sa gabi ug ang abo mo'y gamiton sa Miyerkules sa Padlis. Pagkasunod adlaw ni ana Pebrero 19, mao na gyud ang atong gipaabot ang ato ang ika-50 katuig pagka-parish. So ang ato ang Pontifical Mass alas 10 sa buntag. Ang mosaulog ang ato ang talahurong Arsobispo sa Sugbo, Most Reverend Alberto S. OEDD. So giawhag ang tanan sa pagtambong. Busa nagpadayon ang panawagan sa atong parokya, kanatong mga parokyano sa pagpakiglambigit alang sa mga kalihukan isip usa ka simbahan. Nagpadayon gihapon kita pagdapit ug pagdawat sa mga mass sponsors sa matag adlaw sa nobena misa, ilabi na gayud sa ato ang Pontifical Mass ug sa uban pang areas nga nagkinahanglan sa ato ang tabang pinansyal. Palihog lang duol sa atong opisina alang sa inyong sponsorship. Amo sa giyawhag ang ato ang mga chapel leaders, chapel officers sa paghatod na sa mga sobre para sa 50th founding anniversary sa atong opisina. Kung makita sa ninyo sa gawas, natay tent niya, na ay t-shirt about sa 50th founding anniversary. Ang proceeds sa dana gamiton sa ato ang 50th founding anniversary. Daghang salamat. Manindog, talihog. Ang ginuma kaninyo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan. Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Tapos ng misa, dadang gugma ug ang kalinaw ni Kristo.
Maayong gabi sa tanan ug congratulations sa atong pagka-50 katuig. Ako ang giyawag ato ang mga mas sponsors. Kamoy una mag-picture taking together with our mga kaparian nga ni celebrate karon. Okay, mas sponsor, lay adorers of the Crucified Jesus Community, Mr. and Mrs. Eric Sapul, Mr. and Mrs. Rolando Oliveros, Mr. and Mrs. June Alurta, Mrs. Juliet Girard and family, and Mrs. Marcy Dichosa. Okay, musunod ang mga liturgical servers. Okay, mas sponsors atong unahon. Ma'am Marcy, mas sponsors. Okay, after sa itong mas